guys. Mo na to jom. Kol, angkol. Mate kumkum. So nara jang ikuha guys nga kawa dyan para sa among antina. Bigas hangin ko. Woo! Guys, Overs TV na po ni balik. So dugay-dugay ito ka vlog guys kay you know na busy sa kuan daghang limbaroy. Ito guys karon adlaw guys is magbalhin ko sa akong sa kabindo guys kay way halin di way halin kanang way signal nga to guys gumo mo nang gamit ito So karon lagi mo ko sa makrohon magbalhin adto gyapon sa kuan makrohon San Roque. May balhin dito sa kauban nagpunta sa trabaho. So may balhin guys kay medyo murag sayang ang panahon ba ang atong kwarta wa nagdagan. So naka-decide kung ako ibalhin kay dugay-dugay na ito nag-andar. Black Mamba. So Black Mamba no. So mag-upgrade po ko diri po ng Black Mamba. Kay sa bahay nag Black Mamba naman ko kusog naman ang signal. The best ng Black Mamba guys. Shout out sa mga nagpiso wifi diha nga kuan. Nga nag sa tawag ani. Nga nag same base. So shout out sa mga naka Black Mamba nga modem B525. So kusog jud siya guys. Naka-try na ko proven and tested. So lagi mo ko lang mark. Ta naghugas kay mga on may kay magkaon. Matumis ko sa among area nga among butangan. So sa tawo na kasi sa tawag ni. Basta mo na to na update ra sa mi. Babosh. Kami pero kay uwan. Maligo para may dagat ining human. Okay, inoy mo. So buwas na mo tuwa guys kay mga adto na mi. So okay. 3 hours later. Guys, nanamis lugar sila kakuan Joey. Joey kanyo. Ilang bayan mong tauran guys. So ako sa tubangan og kuwas kawadyan kay loy taon no basa. Basa sa uwan. Ano pila to? Ay tiras bukid eh. Okay. Dito ta jud ngani no, may pujo ba. O pa ka tugan nas bay. Wah, Ato ta. karo buto kare. Dadyo nang anas. Nice view. Tanap. So nami karon sa barangay San Roque bay. Oh, Binavista di ay. Hadol ba ko? Binavista, Padre Burgos. So nami diris bukid karon, kuha mig kawadyan. Loy yung taon siya kay nabasa. Sagara kay mangilaw tay guman. Ningo bag. Wow, claro. Ano sa? Ando. Sa do ko no parang do ha mo. Magdugay mata sot suna. Adi hoy. Nice pa to. Ano sa pa? 5 ko mata. Kay si tatay kay ring. Sa do magmata kay ring dunghag man. So apa to guys? Mga 3 kilometers ang gilakaw ron. Pila nito ta view oh. Okay. Woo! May tira. Indot. Biyag. Wa pa mo rin kasakani dito guys. Anas na. May tira lagi diri Mar. Bao ni bay. So niabot na dun me after 5 hours. 5 hours ko binaktas. Sus kataas. So nara jang ikuha guys nga kawa dyan para sa among antina. Ate ko. Bigas hangin ko. Asa na pita? Woo! Asa? Asa lagi. Bawog man lagi. Asa na ko? Ang taas. Unsa man kawa dyan? Ano? Ari ko ay bay? Diri na. Agot ito. Karon gibugat ba? Ha? Bawog di na. Ay bawog. Makuha na. Dapat ko na. So see you later guys kung magtaod mi kay magputod sa miskawa dyan. Okay. Later. Wadam ha guys, niabot mi dire sa dagat. Ay klaro ning usa ya. Ay. Sa planong buwan. Maniod to. Maniod to sa me. So nami sa dagat.
cheers. Abot ng bukid, abot ng dagat. Ambis. Ang bukid, padagat tayo noon. Imbis kayo nagpabukid, may nagpadagat na po. Kamuton, ano? Kamuton ra. Hinduta din guys. Ay, ulay. Maligo ka ba? Nagtawag ko sa wifi pero nagpadagat. Saan man na? Ito, pastiga di. Astigo? Shout out Lolo Joey. Hi guys. Lima mong parat. Tira eh. Bye. Wala yung trabaho ron. So natos manayar guys. Kauban sa Paris ni Mark. Wa sa plano ni guys, mas sinindot ko sa plano kay Carrie. Lagi na matagal na mga engineer ang buntag ko. Nalindot Kuan manaya dito sa babaw. Manaya Beach. Tira bay. Tira bay. Kanang taga bukid. Kanang taga bukid diba kay ihastag nga lalo ng lihok. Bay. Hilo ka. Dito ta ka hiyon. Guys, mo na to job. Call, angkol. Mate kumkum. Okay. Mate kumkum. So, makatilaw na tag-zoom guys. Live pa ka. Sa ko'y load. Saan tamang umito zoom suba. Naghangin ng pantat. All. Nakaaten pagkalunman. Hinila ba? Ja. Magkahubog-hubog lagi. So guys, namin karon sa kuan, Manaya Beach. Paitirag puro madri bay. Murag kuan, precious. Okay. Paitirag ta diri guys, murag si kuan kanang basta murag nindot. Nindot og nasa kuan diri kanang drone. Taw pakita mo na view guys ha. Ihing mark ng ilo. Ano Yee, selfie boy. Tara. Kaasa na mga 20,000 feet. La nindota. Nakos na tungas dagat guys kay kuan man kanang sa tawagan Hunas. Hadlok mo ko isa-isa sa cellphone. Simat. Ambak na ron. Lamin tag natay GoPro. Tirang ko guys oh. May tirang puro madri na.